Higpit na ang napatuman sa dakbayan sa Mandawi ang ilang Bantay Mandawi Project. Jinky Barrio, Suginlimi. Sa command center sa Mandawi City, makita ang nagkalain-laing kuha sa CCTV cameras gikan sa siyam ka mga major intersections sa maong syudad. Kini ang labing unang traffic light and control system sa Cebu Province nga naggamit og fiber optics nga nagkantidad og 39.9 million pesos. Pinaagi sa 36 ka mga CCTV nga gipamutang, mamonitor na unya ang tanang hitabo sa kadalanan sama ining nakuha ang aksidente sa duha ka mga motorsiklo. The other benefit is we can record traffic accidents as it happens and use that as evidence for traffic accident reports. Matod ni Mayor Jonas Cortez, 5 ka mga ahensya sa gobyerno ang nagtinabangay aron magmalampuson ang Bantay Mandawi Project. Bugtong 161 lang ang idayal sa mga Mandawihanon sa ilang mga telepono. But with these cameras, nganhi lang sa command center, makita na nato, mabantayan na nato. And we can, mahimo sa atong ma-override, ma-manual nato, no? So, dako kayo tabang yun. Ang kapulisan sa ilang bahin nag-ingon nga dako og matabang kini pagsumpo sa krimen ang mga CCTV cameras. Robbery and ma-monitor sa nato ang movement sa suspects in case na inhatabo nearby nga moagi sa intersection. Jinky Barrio, News 5. Human sa duha ka abogado nga nakatap sa bar examinations kag kansang results gi-release diatong niaging buwan, tulo ka mga Cebuanan nakasud sad sa top 10 sa gipahigayong Medical Technology Board Examination diatong buwan sa Marso. King Perez, Suginlimi. One of the best preparatory course sa Medici. Tulo ka Cebuana nakasud sa bag-uhay lang ang gipahigayong Medical Technology Board Examination. Lakip ini ang top 6 top-notcher nga si Sheila Magallanes sa Southwestern University. Top 7 si Emerald Tesio sa Cebu Doctors University ug top 9 si Jessa April Nainge sa Southwestern University. Dungan nga migraduar sila Magallanes ug Nainge. Ilang gihulagway nga lisod ang maong pasulit ug wa sila magdahom nga mahimong top-notcher bisan pa man og migraduar nga magna cum laude ug cum laude. Super close kayo ang choices. That's why most of the nakalisod sa exam. Nakaingon kasi myself nga unprepared, ready. Yeah, then pag take na nimo ng exam wala diri wa dito ang question. So plano ni Sheila nga mo-proceed sa kursong medicine. Samtang si Jessa gusto unang mo-practice isip medical technologist. Duna sila'y tambag alang sa mga umaabot nga medical technologist. Grab the opportunity nga na-adjust kay oras jud for study. Dapat focus lang jud ka, like wala kay mga distractions. King Perez, News 5. Daw sa nag-ukon-ukon ang bagyong Doming nga naa karon sa silingan nga bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur. Sa katapusan nga update sa Pag-asa, gingong nagsibog kini sa gikusgon nga 5 kilometers per hour paingon sa northwest. Nasigpatan nga mi atras ug mi relocate kini paubos kaganinang alas 8 sa buntag gikan sa posisyon ini kaganinang alas 2 sa kadlawon. Aduna kini gikusgon nga hangin nga 55 kilometers per hour. Gibanabana nga karong Sabado ana kini mahimutang sa 210 kilometros sa amihanang bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur. Suma sa Pag-asa, ang bagyo magdala og kasagrangan nga pag-ulan ngadto sa kusog nga pagbunok sa uwan sud sa 400 kilometros nga diametro sa Tropical Depression Doming. Sa labing unang higayon, mihatag og pasidungog ang TV5 Cebu og medalya ng karunungan alang sa mga tinunan ubos sa special education nga migraduar karong tuiga. Sila ang mga tinunan nga bisan pa man nga dunay diferensya sa ilang lawas na ninguha gyud nga makatungha. Dennis Tanok, Suginlimi. Dungan sa pagpaso sa kapin 200 nga mga migraduar nga regular students sa Lipata Night High School niadtong Sabado, mipaso sab ang 7 ka mga tinunan nga migraduar gikan sa special education program sa maong tunghaan.
Sila na ang ikasiyam nga batch nga migadwar sukad batukod ang SPED Center sa maong tunghaan. Kasagaran kanila dunay diferensya sa pandungog diin pinaagi sa sign language ilang mapaabot kung unsay naa sa ilang hunahuna og kasing-kasing. Uban sa pamunuan sa Lipata High School SPED og TV5 Cebu, gipasidunggan silang Mary Ann Matmat ang class valedictorian og si Charlie Magnanao ang salutatorian ug medalya ng karunungan. Ang duha lumad nga tagalungsod sa pinamungahan. My teachers give me the confidence to feel free to express my inner self. Sa iyang valedictory address, gipaabot ni Mary Ann ang iyang mensahe, pinaagi sa tabang sa iyang mga magtutudlo nga ang nakabot niyang kalampusan dako kayog tabang sa iyang kinabuhi taliwa sa mga kalisdanan. Iya sab gipaabot sa tanan, ilabi na ang mga naapektuhan sa mga kalamidad nga ipadayon ang kalig-on. Gani matod pa niya nga ang nasinating katalagman sa mga normal, wa ra katunga sa kinabuhi nilang mga PWD nga matag adlaw sama og gibagyuhan o gilinugan. Dennis Tanok, News 5. Duha ka 18 anyos nga lalaki patay sa managlahing insidente. Ang usa namatay human malumos samtang ang usa gipusil patay. Chinky Bardio, Sugid Limi. Malipayong nangaligo kagahapon ang unom ka managhigala dinhi ilawom sa Marcelo Fernan Bridge. Pagka alas 11 sa buntag, kalit nga nawa ang usa sa ila kauban nga si Jason Maluloyon, 18 anyos, taga sitio San Roque, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Nakuhaan sa CCTV ang pagpangita kang Maluloyon ug dihang wa nagidila kini makit-i, nagpatabang na sila sa Maritime Police ug Philippine Coast Guard. Dulan upat ka oras ang gihimong search and rescue operation sa mga otoridad. Apan ganihang kadlawon, napalgang naglutaw sa kadagatan ang biktima. Nasuta nga kini nang ikaupat nga kaso sa pagkalumos karong tuiga dinhi sa maong dapit din alang sa Maritime Police, nagpabilin kining usa ka dakong tanghaga. Mga nalumos ding lugar. Buklang ka unsay tanghaga nga naadihan na dagata. Nga ano mo ginang manguha mong gina siya. Patay sab ang 17 anyos nga si Paul Aguiton. Human po sila atubangan sa kapilya sa San Roque sa may sitio Villa Gonzalo 2 sa Barangay Tejero sa kaganyang buntag. Kusog nga mga buto sa armas mo'y namatan sa mga mulupyo sa maong dapit. Din mga batan-on rasab ang gitumbok nga suspect. Ang biktima, sakay matod pa sa motorsiklo, kuyog ang laing lalaki dihang gipusil sa mga suspetsyado. Padayon pang investigasyon sa kapulisan, bahin sa maong insidente. Ngarito siya, nagmotor man to sila good. Motor mo nakuha na lang, kusog ang motor, pagtuyok nila, buto-buto na. Namusil man sa to sila. Pero taga diri po. Di. Jinky Bargio, News 5. Duha ka lalaki na sikop sa bypass operation sa kapulisan sa Mactan Police Station sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa sa mga dinakpan suspect sa pagpatay niadtong Marso 30. Ray Pasaporte, Sugid Limi. Nagpositibo ang gihimong bypass operation sa kapulisan sa Mactan Police Station sa Lapu-Lapu City Police Office. Nasikop silang Oliver Badayos ug Dari Baril Purlos taga Barangay Mactan pasado alas 6 kagabi didto sa sitio Bagong Bayan 1. Diyong gipalitan si Baril ug usa ka putol sa gituang shabu nga nagbalor og 500 pesos ug pagdawat niini dali kining napusasan sa mga pulis. Atol sa transaksyon uban ni Baril si Badayos hinungdan nga gisikop sab kinig apil ug pagrikisa nakuhaan kinig duha ka putos nga shabu ug armas na 357 revolver. Wow, naatlan na samla ako ipakot sa mga ko. Nasayran sab sa kapulisan nga si Badayos may gitumbok na suspek sa pagpusil patay kang Isel Remulta niadtong Marso 30 sa Barangay Mactan. Apan gihimakak niini ang tanang pasangil batok kaniya. Hindi na mga tao, di ko ito patay ko sa umigas rin. Bini ko lang ilang sumangin ko siya. Wala po siya ko rin. Hindi po na mao. Wala itong mga negos. Hindi mo tabog ako ko siya rin. Kuyog nila siya. Naguli na ko siya, itabog na na. Ray Pasaporte, News 5. Lunod sa mga nadawat nga taho sa pagkatap sa mga peke nga kwarta, hugot nga gimonitor karon sa kapulisan ang mga tigamaini dungan sa paghimangno sa mga negosyante o konsumidor. Andrea Patanya, Sugid Limi. Tungod sa nagadaghang nasikop nga mga tigama og peke nga kwarta dito sa Luzon, gibantayan sab karon sa Regional Intelligence Division ang maong iligal nga kalihukan dinhi sa Rehiyon 7.
Gipanlantawan sa kapulisan nga basin mukusog na sab ang pagkatap sa peke nga kwarta, hilabi na karungting init diin daghan ang mupagawas og kwarta aron magbakasyon. Kung dunay mag-fake nga bill na ilang makuha, kailangan i-report gid na sa pulis. Gitutukan karon sa RID ang mga notadong tighimo ug nini nga kwarta sa barangay Calamba ug Sambag 2, Dakbayan sa Sugbo. Giingong kadaghan na silang nadakpan apan umubalik ra gihapon sa maong kalihukan human makapiyansa. Mao nga subling makigtagbo ang RID sa mga tag-iya sa mga gagmayng patigayon nga mao'y kasagarang mabiktima sa mini nga kwarta. Ang atong giuna is kanig yung mga tindero sa mga convenience stores. Kasi ang ato man guning na-organize ang mga convenience store owners din sa ato sa Metro Cebu. So nag-imbita kita og taga Central Bank yun nga maoy mo mahimo sa maong seminar. Kining hardware store sa Ingles kausa og kaduha ka higayon nga mabiktima sa peke nga kwarta matag tuig. Gani niabot na sa 5,000 pesos nga peke nga kwarta ang ilang nadawat ug igo na lang nilang gipapilit sa ilang tindahan. Ug aron di na mabiktima, mipalit na lang sila og fake money detector. Ug gawas sa detector, nakatuna sab sila unsaon pagsuta kun peke ang kwarta pinaagi sa paghikap niini. Ang new bill namo siya murag mag-orange diri sa dito. Oo, atong murag yung parot niya ba. And then sa old bill tanong diri sa yang 1,000 na murag sticker ba. Murag sandpaper siya, very rough siya kung i-fill mo siya. And likewise ang printed ng Republika ng Pilipinas naka-emboss. Laing gitutukan sa kapulisan ang pagsaka sa mga kaso sa lungkab ug tulis diin matod sa intelligence reports, mga local robbery groups ang responsable niini. Dugang mga pulis sabang ipakatap sa financial institutions ug residential areas alang sa nagsingabot nga Semana Santa. Andrea Patenia, News 5.